matagtambong nato sa misa, atong giampo ang Oratio Imperata sa dili pa mahuman ang misa. Unsa ka ang kalidad sa pag-ampo kung ang survivor sa COVID-19 mao ang muampo niini kumpara kanato nga dili survivor? Unsa ka ang kahulugan o ang gibati sa matag litra sa maong pag-ampo sa mga tawo nga miagi pagkasakit og COVID-19? Managlahi gayon tungod kay ilamang nasabtan kung unsa kalisod ang maong sakit. Mamahimong naatay ideya apan lahi ra gayon kung kita nasulod sa maong sitwasyon. Apan dili nagpasabot na kinanglan mo sulod ta o mahiagon kita sa maong sakit. Aron lamang atong bation ang kahulugan o kamatidunanon sa mong pag-ampo. Diha sa atong pagsabot o pagbutang sa atong kagalingon sa ilang sitwasyon, atong maduol ang atong mga igsoon ngadto sa Diyos o atong mabati ang ilang sitwasyon. O kining ginatawag og empathy, kaning kamao nga mubati sa sitwasyon sa ubang tao, mao kini ang gikinanglan nato karon. Ug mao kini ang kuwang sa mga Pariseo sa atong ebanghelyo. Gisaway sa mga Pariseo ang mga tinun-an sa atong Ginoo nga nangutlo og uhay og mikaon sa mga lugas sa trigo tungod kay gipanggutom. Ug sa kasing-kasing nga walay pagsabot ug wala gibutang sa sitwasyon sa mga tinun-an sa atong Ginoo, dili gayud nila masabtan ug dili nila madawat ang gihimo sa mga tinun-an. Apan ang atong Ginoo nagpakita nining kalidad sa kasing-kasing nga kanunay mo sabot ug kanunay mo himog pamaagi alang sa kaayuhan sa uban. Ug mao kini usab ang atong gikinanglan nga unta tagaan kita sa Ginoo ug katakos, the capacity to empathize sa kahimtang sa uban. Tungod kay ang atong pagsimba matag adlaw may mahimong kuwang kung kini dili maghatod kanato sa kaluoy sa sitwasyon sa ubang tao. Inaot unta nga atong inahan na si Birheng Maria, magtabang ka natong magtudlo aron magtubo kita sa pagsabot o pagkamaluloyon sa kahintang sa nagkalisod natong mga igsoon.